diri ta guys manilhig ta ani kay diri sa atong palibot hilhigan man ginato ni atong palibot kay mao man gini siya basta sayo sa buntag manilhig man gining tao kay buling man daghan mang sagbot kana di makita nyo. Okay guys, mo din ni among kahimtang dire no manihapon na ita kay lisod ni pobre kay ta o mo na karne pobre kay mi pero karne among sudan og dire manihapon ta kauban ako akong papa dire kay mangita gid mi kaayuhan o kano sa mi makadato-dato ani gamay o kana among loto humay na siya dili siya mais pobre kay mi guys pero humay among loto pero nindot kay na o sar karne o nay karne nga gamay mo na siya talagsar mo gud mi makaka karne god manang lisod jud ba kanang lisod ni ani nga kahimtang pobre ka tanan di man tinila ta ani kuan dire manihapon o kauban sa akong papa nga mao ni guys o kaon ako dire kay gutom kay talagsar man makakaon tag karne ani makakaon ra man tag makapalit kaya nahuman naman tagkaon matulog na taog sayo dire guys ayron sayo puta makamata o dire matulog tag magtikongkong ta dire kay tugnaw man kayo matulog na tag sayo kay karon buntag naman magmata na pud ta ani kay sa buntago na naputay kore-kore na putay trabaho o na po dire mobangon ta dire sa atong gihigdaan dire matik dayon atong ipakuan kagawas ni atong clipper kay ibaligyan lang nako ni aron makakwartahan og dire makita nyo na guys tanawa guys og ganahan mo ani ako ning ibaligya ni nga clipper 1 to ra ni siya akong ibaligya kay para magamit po ninyo makagamit po mo nindot kini ipang-alot makakuha jud kay buhok makaupaw paras nako nga nahapit na naupaw dire guys kung gusto mo palit ani i-contact lang ko ani nga ako ang account nga Jongjong Mohili Vlog okay ni makita nyo na guys nga sinaw pa jud kaayo kay bag-o pa man ako nagipalit diha guys kung gusto mo palit ana ay PM lang dayon ko paalot man unta ko na kay kini kay waligya lagi nako ay gusto nang tanan ko ni kaniya po akong mga ero dire kay basta sayo sa kabuntagon manghimantana hasta ring iring magtapok kimi dire kauban sa akong papa o kanang uban kanang iring dire maghihunihitay kay dili man na sila magdugol mana diha guys mo nang madlok-hadlok na ko ang ero ta no cute-cute ang ilong tawag guys tanaw na akong ero kay kanosa sa kuhiton kay mobalos po siya kay paakon lang pod niya kay mao man na gani mong trabaho dire basta sayo sa kabuntagon magtukong-tukong man mi aning kuan dire mamintana man mi aning bitana na mo dire nga gamatitoy kaayo dire makita nyo da guys basta sayo sa kabuntagon kay magkuan lagi na mong iring iro mo na imong kalipay dire amo ang idooling iro okay para makamrasan yang ilong tanawa gikamras na tanawa iya man ang halok-haloka ng ilong paako ng ilong mo na ako kay ako man ang gihawiran mo nang dili siya makapaak diha dire ta guys manilhig ta ani kay dire sa atong palibot hilhigan man ginato ni atong palibot kay mao man gini siya basta sayo sa buntag manilhig man gining tao kay buling man daghan mang sagbot kana di makita nyo na guys nga unsa ko kabuutan diha nga nabuutan ra ko kadyot diha manilhig ta kana may kuan ta din magsinay bisit